Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan sa kahoy sa kinabuhi. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 5:9 nga nag-ingon, ug na nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga naggaingon, takos ikaw sa pagkuha sa basahong linukot ug sa pag-abli sa iyang mga timbre. Kay ikaw mauman ang gipatay ug pinaagi sa imong dugo, gilukat mo ang mga tawo alang sa Dios, gikan sa tanang kabanayan ug pinulungan ug katawhan ug kanasuran. Nagdahom ba kita nga sa katapusan makaadto sa langit ug moapil sa langit nung mag-alawit? Sama nga kita moadto sa lubnganan, kita mosaka, kun bahin sa kinaiya ang hilisgutan. Karon na ang panahon sa pagpanglaba ug pangplansa. Si Juan nakakita sa trono sa Dios ug sa palibot ni ana nga trono mao usa ka panon ug siya nangutana. Kinsa kini ang tubag miabot? Mao kini sila ang gilabhan nila ug gipaputi diha sa dugo sa kordero. Pinadayag 7:14. Si Kristo nagtultol kanila ngadto sa mga tuburan sa buhi nga tubig, ug didto ang kahoy sa kinabuhi, ug didto ang hamili nga manluluwas. Kusog ang gahom sa paghiusa sa atong tawhanon nga mga paningkamot nga kita makaumol og mga kinaiya alang sa kinabuhi nga dayon. Kung ato kining buhaton, ato makita nga ang mga anghel sa Dios muministeryo kanato ug kita mamahimo nga mga manununod sa Dios ug isig ka manununod ni Hesukristo. Ug sa diha nga ang katapusan nga trumpeta motingog ug ang mga patay pagatawgon gikan sa ilang balay, bilangguan ug mausab sa usa ka gutlo sa usa ka pagpamilok, ang mga purong-purong sa immortal nga himaya ipahimutang sa mga ulo sa mga mananaog. Ang perlas nga mga ganghaan moabli sira alang sa mga nasod nga nagbantay sa kamatuoran ug sila mosulod. Ang away matapos na, umari kamo o mga dinayig sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mateo 25:34. Gusto ba nato kini nga mga panalangin? Gusto ug ako nagatuo nga gusto usab nimo. Hinaot nga tabangan ka sa Dios nga makig-away sa mga gubat niini nga kinabuhi ug makaangkon og kadaugan sa matag adlaw ug sa katapusan, mahiapil sa gidaghanon nga mubutang sa ilang mga purong-purong sa tiilan ni Jesus nga mukablit sa bulawan nga mga alpa ug mupuno sa tibuok langit sa labing tamis nga musika. Gusto ko nga higugmaon nimo ang akong Jesus. Ayaw isalikway ang akong manluluwas, kay gibayran kaniya ug walay kinutuban nga bili. Nakita ko diha kang Jesus ang dili hitupngan nga mga kaanyag. Ug gusto ko nga makita nimo kini nga mga kaanyag. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Heavenly Father, we thank you for the incredible sacrifice of Jesus, through which we are made pure and redeemed. We long for the day we will join the heavenly choir, praising you forever. Help us live faithfully, following Christ's example and working together to build a life worthy of your kingdom. Strengthen us with your grace as we fight the battles of this life, knowing that through your power, victory is ours. May we look forward with hope to the day when we will see your glory in all its splendor. In Jesus' name we pray, amen.